Dili masukod ang kalipay sa mga diboto sa simbahan ni San Juan Bautista sa Jimenez Misamis Occidental. Human nga nablihan ang pagbalik ang mga simbahan nga dugay nila gikabigawan. Umabasarado kini sulod sa 12 ka adlaw tungod sa pag-among-among o pagpanamas-tamas sa usa ka content creator nga gihimo diya mismo sa sulod sa simbahan. Sa wala pa gihimo ang mga ritual sa pag-abli sa simbahan ni San Juan Bautista, gihimo sa mga diboto sumad sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, gipangunahan ni Archbishop Martin Sarmenta Bawa Didi ang prosesyon libot sa sentrong bahin sa Jimenez Misamis Occidental. Dayon balik kadto sa simbahan o gihimo ang ritual nga pag-abli o pagpagayong pasaylo. Giatag ang pagtagad Archbishop Martin Sarmenta Bawa Didi sa iyang homily nga gipaygayon sa Santos Misa ang pag-abli sa simbahan ni San Juan Bautista nga walipayon ang katawhan ug ang simbahan nga nablihan na pag-usab ang paghatag usab og paghalad ngadto sa Ginoo, pag-usab sa simbahan ni San Juan Bautista o pagdidikar. Kining gigayuna dili lang timaan sa pagpahig-uli dugang pa sa obispo sa usa ka sagrado nga edipisyo kundi usa ka lahom nga pagpamatuod nga makaalim sa gahom nga nahiusab pag-ampo o pagsakripisyo isip usa ka simbahan nga tinuko ni Kristo. Ang inyong pagsakripisyo o pag-ampo matag adlaw aron mabuksan pagbalik kining maong simbahan, pagpadayag sa usa ka kinaiya sa mga lumulupyo sa langit. Ang kinaiya sa bata, ang simbahan, bisan pa sa pagkadili hingpit nini sa tao, usa ka balaan nga dapit diin gibubo ang panalangin sa Dios. A church is not a museum of saints, but a hospital for sinners like me and you. Pinaagi sa pag-usab sa pagpahinungod nining simbahan sa adlaw sa piyesta ni San Roque, gipamatud-an nato ang atong pagsalig sa makaalim nga kaluoy sa Dios aron ipahiuli ang pagkabalaan niini ug aron panalipdan kini gikan sa umaabot nga kadaot. Panghinaot usab nga paghikapon sa Ginoo ang kasing-kasing sa maong nakahimo sa paglapas sa pagpasipala nining atong simbahan. Kaluyan ug pasayloon unta siya sa atong manunubos. Dugang pa sa nagurang magbalantay kay Dumduman nga dadto Agosto 3 lakip na sa kasaulugan ni St. John Marifiadi Sunday ang patron sa mga disesanong kaparian usa ka buhat sa paglapas sa balaan nga butang ang nahitabo sa maong simbahan din usa ka babae nga nagpasipala sa balaan nga butang ang Holy Water Font din atong giisip nga timaan kini ang maong Holy Water Font sa bunyag o kabalaan. Isip pa Arsobispo sa lokal nga simbahan sa Osamis nagyon ang pagtuo nga sa magbalantay ug bibati kini sa kasumo sa pagkasayod diya sa maong kalapasan tungod dili ang simbahan gisirado o ang espirituhanong Pinoyanan temporaryong gisirad niadto Agosto 5 o ang tanan nga mga selebrasyon gisuspenso dili aron pagsilo sa katawhan kun dili aron makaamgo ang katawhan isip usa ka simbahan nga dili bulag sa usag-usa kun dili usa kini kalawas ni Kristo o usab aron paghatag og gibugaton nga ang maong pagpasilpala mo'y nakaduhig sa kabalaan sa maong butang. Dili kini angay nga palabyon dugang pa sa obispo o tungod usab dili gitiguha ang pagsugod sa panahon sa pagbayad o act of reparation. Ang katesismo gihatag ang pagtagad sa arsobispo sa lokal sa Osamis, lokal nga simbahan sa Osamis nga ang simbahang Katoliko nagpahinumdum usab nga pagkabalaan sa simbahan sa kapag-ambit sa pagkabalaan ni Kristo. CCC 823. Kung may tabo ang pagpasipala, dili lang ang istruktura ang nasamdan kundi ang lawas mismo ni Kristo, kita nga iyang simbahan. Dugang pa Archbishop Martin nga ang ika-12 ka adlaw nga nablihan ang simbahan timaan usab kini sa pagtuo sa 12 ka mga tribo, 12 tribes of Israel nga mo'y foundation sa pagtuo sa ilabina sa Old Testament o ang 12 nagsimbolo usab kini sa 12 ka mga apostles in the New Testament
ng mga successor ni Ginoong Jesus ug sa pagtuo ug ang pag-abli nini nga Agosto 16 natulong usab kini sa kapistahan ni San Roque, ang patron sa kaaliban sa sakit nga nag-alim gikan sa pagpakasala, ilabi na diya sa simbahan ni San Juan Bautista sa Jimenez, Misamis Occidental. Sa wala pa buksi ang simbahan, nilungod ako, nangalyo po, nga unta ibalik ang pagkabalaan sa maong simbahan. Giablihan na to ang simbahan, ato nga gipanalanginan, pinaagi sa tubig bendita, sa holy water, o gisundan usab kini sa pag-insinso sa tibuok nga simbahan. Atong hinumduman nga ang tubig mao sinugdanan sa kinabuhi ug ang insinso mao simbolo sa pangamuyo. Akon ang insinso moabot na gali sa langit, dunggon gayud sa Ginoo ang atong mga pangamuyo. Mao nagilukop nako sa mga kaparian pagbendita ang maong simbahan ug unya gisundan kini sa insinso, tungod kay ang insinso simbolo man sa pagbalaan, pagpadala sa atong pangamuyo ngadto sa Ginoo. Dugang pa sa Arsobispo nga ang pag-ampo o pagsakripisyo sa matag adlaw o mabuksan pagbalik ang mga simbahan kini pagpanayag sa usa ka kinaiya sa mga lumulupyo sa langit kay ang simbahan bisan sa dili pahigpit diri sa tao o sa madkabalaan nga dapit din gibubo ang panalangin sa Dios kay ang simbahan dili lamang museum alang sa mga santos apan hospital usab kini ngadto sa mga makasala. Samtang sa bigas bayro sab dako ang kalipay sa mga tawhan mga deboto simbahan ni San Juan Bautista tungod sa pag-abli sa mga simbahan. Gipahayag ni Concheta Lapinig, lektor ug deboto sa simbahan ni San Juan Bautista nga dili masukod ang ilang gibati nga kalipay sa pag-abli sa simbahan ni San Juan Bautista. Sumapa dini nga di masabot ang ilang gibati o ang kalipay nga dili masukod. Ang kalipay tungod kay nahimo man o nabukas naman ang simbahan ni San Juan Bautista sa pag-uban kay anaagin sila muuban sa Santos nga misa. Makaserve daw sab sila sa misa isip mga lectors iuban miyembros sa choir. Samtang ang usa ka Conhenson usa sa mga deboto sab ni San Juan Bautista dakoy ang kalipay sa pag-abli sa simbahan o giampo gyud niya nga mapanalangin na usab ang tibok katawhan sa Jimenez aron dili mapaduol ang simbahan sa mga dautan nga mga tao nga dunay dautan nga mga buhat o gunahuna. Ilabi na kadtong mga mopo na mas tama sa ilang simbahan. Andam usab sila nga mobadlo og manalipod. Andam sila panalipdan sa simbahan sa mga tao nga nagpaplano og dautan sila parokya. Ug kung siya makakita nga adunay magbinuang sa simbahan, ilang hilayong badlongon og gani sila sukan sa pagsugod pa natong prayer vigil, wala sa hulong sa paghimos pag-ampo aron dungon sa Ginoo ang pag-abli sa simbahan ni San Juan Bautista. Parang dili masabot ang among pagbati. Binisaya lang among pagbati nga adunay gyud. Mura ba og ang among kalipay dili gayud ni masabot. Yes. I-bless ang tibuok Jimenez, sir, na mawala ang mga people. And thank you, Lord, for the blessing today. Maningkamot yung mga makakita o mga tao nga murag naidautan dito ang intensyon sa atong simbahan at mapungan, paninghaon nga mapungan sila. Ibati na ko ang awareness bitaw nga kita gidi ay nga kanang naa sa Katoliko nga simbahan sa atong pagtuo nagyutay tulubagon sa atong pagprotektar sa atong lihan kay mura usay bitaw at Samtang si Dr. Rosa Lantaca, Archdiocese Commission on Education sa ACE, usa ka educator, alang kaniya, dagong gamay usab kini ang simbahan ni San Juan Bautista nga maghatag ang pagtulunan labi na sa mga kabataan nga dili among-amungan o dili buhatan o di maayo ang diha sud sa simbahan. Kaya ang simbahan usaban kabalaan nga lugar. Kining maong sitwasyon, sumapa ni Dr. Rosa Lantaca, usa ka tsansa alang kanilang mga magtutudlo
nga hatagan gyud og isilsil sa mga kabataan kun unsa kabalaan ang simbahan nga dili angayan nga panamastamasan regardless sa ilang mga katuyuan. Ilabi na kanila usab nga mga teacher tudloan gayud ang mga kabataan kay alang kaniya isip ana sa katolikong duruan mahinungdanon ang pagrespeto sa simbahan kay kini balaan. Chance namong mga magtutudlo para sa atong mga kabataan nga nag-eskwela sa Catholic schools, unsa kabalaan ang simbahan nga dili angayan panamastamasan regardless kung unsa ilahang tuyo. So nakapalawom sa pagtuo sa mga maestra o sa mga estudyante. Ang TV Kabayan pahayag sa mga matuon gikan sa simbahan ni San Juan Bautista atol kini sa gimong pag-abli nitong Sabado, Agosto 16, 2025. Alang sa DX sa Manjuka Balang Radio sa simbahan, Dominus Manuel Ron Kinishir, na nagsanagbayan.